Hi guys, good morning. Nagto ko guys sa akong garden. Sa kamutihan ako guys. Mga ko ito o kanang aning talong guys. Nadakog plastic guys. Oh. Kaso layo-layo ni siya guys. Medyo layo lang ni siya. Ang dapat ko guys. Agkamong manok guys to na. Ito na siya. Tungtong na siya guys. Tungtong na siya sa bayabas guys. Ay ito guys. Kuha ko talong guys. Kay dagkundo ang akong bunga sa talong. Apa yung mga kakamutihan guys. So na. Kalat na siya guys. So. Medyo may kapitbahay guys. May kapitbahay na usa medyo dol-dol gamay. Na guys, ag mga humay guys so. Na maswak na siya guys, na siya yung mga bunga na ha. Ano na bunga, ano bunga. Guys so. Taktas ta guys. Hinita guys kay agi mo kong pilapil guys so ay buhay probinsya guys, fresh ko ang hangin guys, may mga usok-usok layo man may kalsada guys, medyo layo man may kalsada ito kasi tagpilapil diba.